Hello mga idol, mau rin akong naarbisan mga idol. Nailas kagi sa aking mga idol. Nakulo ka sa ako mga idol. Ano siya mga idol? Nakulo ka sa ako. Tara diri akong na-harvest mga idol. Padayon lang, ayaw ug kaluya. Ang inyong paghago sa pagkaunang tagana. Matag-adlaw kamo, amo ang gikinahanglan. Mag-uumaangay pasalamatan. Sayo pa sa buntag mo at tula sa uma. Trabahoon ang yuta aron mabuhi ang pamilya. Magaligo sa singot sa adlaw, mainitan ug naabay kayon nga maabtan ug